Mayong buntag ninyong tanan. So, muna akong vlog padung ko flea market. Domingo ron sa Domingo buntag. So padung ko flea market. Mamalit kog mga sa unsa lang mga para negosyo ba. Mao man akong trabaho dire. Mamalit ko mag-resell ko, reseller ko dire. Namaligi ako online unya ma-weekend. Makita ko kung sa akong mga ipamaligya online, mga used, mga pre-love pa. Sa unsa lang tanan, unsa makitaan basta may kwarta muna akong paliton. No. So, kita-kita ta, ika human ako flea market. Ipakita na ko ninyo kung sa akong mga napalit pa. Unya, mana. Storya lang ko tagot. Sige. Kita ko sa flea market. Mana ang mga ipang palit mana ang flea market dia. Ang flea market dia. So, mga nang pamalit para negosyo na ko sa online. So, ikabot na ko sa balay, pakita niyo na ako sa akong mga napalit na Crocs brand new. $10 ang palitan ni. Sige, ako sining ipang suot sa sakyanan. Sa tanan sa sakyanan na iwi. Pad kog wi. May kamera diha, mga sapatos na diha tanan. Basta inita, grabe. Mas kang inita gyud. So, uli na ta sa oras. Alas 11 sa kabuntagon. So, mga 2 hours ko diri. Mga 2 hours ko diri sa flea market. So, uli na ta. No, init kayo. Tigyung inita. Pero may temperature 84 degrees. Init. Sige. So pakit-on mo na ako. Muna di ang flea market dito. So, muna ang gihanaan ganina. Muna ang trabaho diri. Magkuhan ako. Negosyo ba? Malit ko diri. Malit ko sa mga garage sale. Nya, akong ibaligya online. Ang pangalan sa akong online na ni is eBay. Sa eBay ng website ba. So muna di ako mamaninda na. Di manindahan kayo. So mari ko diri every Wednesday o Sunday, Domingo karon. So diri ko. Nya inig ka Sabado mag-garage sale po ko. Muna sila. Sige, nya uli sa ako. Hindi ko balik-balik uli ay. Tulo na ko sige ingon nga muli na. Nya kita tas balay. Pakita na ko sa inyo ako mga napalit. Sige. Sirkus dia. Klan sirkus dia. Sirkus dia. Ano yung kabuang dia. Kabuang po dia. Muna yung mga pagkaon dia sud. Daghan na sila dia sud. Yung mga naninda na, yung mga nanindahay dia. Daghan na laman nanindahay dia. Nanindahay na nila. Di ako malit. No. Sunod puhon, siguro Miyerkules. Pakit-on mo na ako kung say. So dire mauwam ko kusig video eh. Ya, cellphone naman akong gamit. Mauwaw to si video mo tag amaw to sud good. Mo pag amaw ba. Ang ganahan na. Sige na, uli sa ta, uli. Sige, bye-bye. Kaupat na ko ingon uli no. Kaupat. Bye. Hapit na ta abot. Hapit na ko abot sa balay. Sus grabe gyud ka init. Grabe dito sa flea market kanina. Akong bugan nga perting singuta sa akong bugan oy. Grabe. Pertig yung inita. Unang kadiyot ako kanto, ako abtig mga 2 hours kanto eh. Grabe. Yeah. So, kuan day. Gikan man ko sa Pilipinas. Pag ubi ko naabot ko gahapon sa kadlawon na sa dos. Sa kadlawon perting kapuya eh. Nya. Biyahe mga 30 hours kasi siguro to akong biyahe pa dong uli. So, muna nya karon back to normal ta. So, ano pangalan ni? Na dia. Mo na atong kuan ta mo parking sa ta, garahe sa ta nya. Kuan. Ano pangalan ni? Ili sa ta kadita. Bate. Nakasunog ko sa balay. Mo ni ako mga napalit ganina. Mga video games. Kani $3 each ang palit na kani. Kani siya ambot unsa ni siya 5 akong palit ani. Nya kani siya unsa ni siya? Tasa.
Tasa Linux made in Japan. Gwapo niya siya. Siya kani mo ni siya kana, and then Wii console. Gwapo kayo. Nya kani A6 oh. Kani murag karaan unsa ni siya nga A6. Gwapo mo kayo na buwak-buwak. Di ba? Gwapo kayo. Limpyuhan na ni siya. Ani pang bata nga Crocs nga boots, brand new pa oh. Ani pang golf nga Nike. Diba? Gwapo kayo. Gwapo kayo na. Anya na pa kani Doc Martens. Mga kuan. Di pangalan eh. Basta sapatos. Kana Ariat nga boots. Pang babae na siya. Gwapo po na siya nga brand. Unya, kamera. With lens oh. Nikon. Nga D8008. Nya, gwapo po doon. Nikon po diyang lens. Nya, napagod siya flash. Diba? Kumbate kayo. Nya, kaning pana oh. Bear nga pana. So muna ako mga napalit kanina. Init lagi kayo. Ay, grabe mo nang. Ako kadugay nga to. Ngayon ko kanina, 15. Basa asa akong bugan gihahak. Andagan ba ko? Kana, mga wapan na ako na lista. Dugay na kayo na. Ilista na. Kuhan lang yun. Gahapon pa ko nabot. Gikan sa Pilipinas. Usa ko kabuwan. Sa Pilipinas. May mga component. Ako pa lang yung lista. So, nagkatrabaho. Napagay akong luggage. Mapa ako po ng kanon. Muna. Kani, ako nang i-ship. Muna akong mga nahalin. Ako nang gipang pack gahapon. Mga nahalin while na ako sa Pilipinas. So na mga dong mga day, muna akong gibuhat karon. So sunod, kita ta sunod ha. Sunod nga vlog ko no hay. Mga kulingaw ba? Mga kulingaw i-vlog na akon sa akong mga gipang buhat na. Sige, iayo mo dia. Sige.